Naalarma na karon ang kadagwan sa Gihulngan City, Negros Oriental gumikan sa dakong buhawi o water spout nga nagkaduol sa baybayon. Gani, mas dako ang buhawi nga nasaksihan sa mga lumulupyo sa Barangay Malusay. Daling gialerto ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa kabalaka nga mulahos sa kamad-an ang buhawi o magmugna og mga kadaot. Nabalaka usab ang CDRRM tungod kay halos kada adlaw at dunay masigbatang buhawi sa lawod sa Gihulngan City. Sa video nga kuha ni Brian Carlo Ibanez, makita ang dagkong buhawi nga haduol na kaayo sa baybayon. Milungtad ang buhawi sud sa halos tunga sa oras. Dala sa localized thunderstorm, wahinoon kini kadaot nga namugna apan human sa pagpakita sa buhawi. Misunod ang kusog nga bunok sa uwan nga resulta sa pagbaha sa barangay poblasyon Gihulngan City, ilabi na sa lupang bahin sa syudad. Ang poblasyon silingang barangay sa barangay Malusay diin nakita ang buhawi pasado alas 5 sa hapon. Kung dunay ko na dapat talayo yun, pero maganda mo lang yun ba? Mga paganda man na sa super mo, kumantay doon ay naiguan na directly.